Pero dili guys, pating natuwa to guys. Now redato na to ni guys no, pero watay kwarta guys. So okay, pero mukita na to YouTube guys. So kartahan ta guys no. Okay. So andam-andam mo guys ha, kay daghang tabuhaton nga mga videos alang ninyo. Puro katong gamit guys, so gikamutang nag-drive guys. Alright guys no. So diya taron to tapok taron nasa sa usa ka sakyanan. So panta natay matutaron og Nanti bahaton dito at ngilang no at ngilang may kung sa imong angay bahaton. Hey guys. So diya na to sa kauban no at ngilang pick up guys no. Yan no. Amo mo ni siya iagi lang guys. Hello guys, musta guys? Pagkita mabot sa tuang guys no. So, mo itong direktor karon sa atuang Ang leading man guys. may angay guys. No? May angay. Itong direktor ron sa atuang shooting buhaton. Kasi tayo ito na niya. Day by day. Oh, day by day. Sinuwat ni Monique Di Gracia sa Sidon. Okay. Mana itong parang timo ni mga guys ha, kasi ito mo mga Diet ha? Oh, diet. Hindi siya kaya guys ha. Lako, ako sa kalipuranan. O yan. Timo ni mo agad. Napamigi order nga ano lang siya ba? Pamaloko. Taon-taon, magsugod ito sa tuwang shooting, no? Pakita lang muna mo nga sa ibang role diri karon. Yang tuwang writer or director, ano ang writer ito sa itong shooting pag mo andara. Di mo ni. Sa, aligin mo bagi mo. Oh, bumak sa tumangga ni Sir Kai. Girl. Trabaho magkaka. Bisbit. Okay, bye. View haki, okay. Okay, ay mo okay. Na tubag ka, I hate him. Okay, ready? Action! Okay. I hate him. Ay, nalang trabaho. Uy. Trabaho ko, no? Sige, mag-unsam ako. Hindi na ko sa iba. Nagtrabaho ko ni Ari ko kung trabaho ko din sa dentist. Ay, magtatok. Itadlo, ko. Sige na pa. Okay. Sige, tara. Alright guys, diya sa karo. Dirita na diri. So nangandam ta para sa shooting. Atong role karon nga usa ka dato. Role ini siya makita sa CCTV channel 47. Yung naman na pata diri guys, no? Pabili boy. Paging mag-tibot, no? Bes? Ano sa ko, oy? Ano ka? Shit, lapit ko. Kapag kasi imong among makaw ay. Lagi dire, ha? Kinglan ko. Si Pabilib. Siya lipo? Ano ba? Gilabot? Ay, relax lang. Kalma lang. Akin na yun. May tao dito sa function room. Kasi, Ma'am Dean kayo, practice ka dito. Pamanaw na siya. Inuwa na nila gulilan. Oo. Dito pa nachilutan ka ba? Lagi, tuwa dito. Ay, ako dito ko siya. Ako na bahala ko. Ako lang kayo doon. Sige, ako na. Thank you, bitch. Sige.
Kuha na ito ang take guys. Sa baso sa talis. Hi guys! So ako roll ron. Ay mo shooting ron. Gusto ko kamahan nga dato ko nung project ko talo. Yes, wala kong akong anak-anak ron sa akong shooting ron. Ay mo kaybo gagwa pa siya, di ba tindaw ni Papa guys. Naliwat to si inahan. Okay? Di kaya hindi magtago. Ka, may special reaction. Dong, excuse me, bro Dong ha. Bro Dong, Dong, ayaw lagi. Sir, hinaya lang po. Action! Ni kaya hindi magtago. Action! Ni kaya hindi magtago. So, hindi ang regulate na hindi magtago. So, ni kaya hindi magtago. Ka, Believe ka. Kasi, Teka lang. hindi mo na, Lapit ko sa'yo. hindi mo na na ha. Pagawas ng bilis sa galing ng buwan. Pag hindi mo. Mamaya. Huwag gina yung mamakan ng secret agent nga kung kapagitan tayo. Di gina ka magpuno sa dapit nga ibura na yung puntang tuwitan kung wak pa mag-les gayas yan inagtaga ng kapangasawa ka sa anak sa susunod na amigo. Ang kapanan ng parang. Patay. Ang tanong ba? Kita ko to siya. Ba't kamay? Dugay ka. Badira ka bagi. Ito bilong ng klaro ng banda. Na. Action. Wa gyud ay mamakat nga ako. Private detective. Nga ako misugo pagpagisa. Ni akre din ni pundo at takay nagdaka. Kat. Ayo. Sige. Action na. Tukod ka niya. Action. Wa gyud ay mamakat ako misugo nga secret agent. Kat. Private detective. Private detective ba? Bye-bye. Action. Wa gyud ay mamakat ako misugo nga private detective sa pagpagitan. Iakar man ay pundo sa dapit nga mahimo ron ta imong puy-an sa umaako. Kung isugot ka pa nga ipakasal sa anak sa sunod ka kong amigo nga kasosyo na sa negosyo. Pero, good move. Ay, kay wa na ko maghago sa pagpagitan. Ikaw na mismo ang miyatod sa ibong kaugalingon din aron di na ko magdisod-isod sa pagpagitan mo. Ka. Kali sa action. Done. Alright guys, para ba itong shooting ang himo, no? So, wapa ito mahuman guys. So, di ba ito mga kaubanan guys, no? Yan pa, oh. Ayan pa kayo ta guys, oh. Ayan pa tag mga sequence nga itong i-take, oh. So, call kayo itong director guys, no? Oh. So, call kayo itong kaubanan sa, no? Dati inabot nga sa kauban to, si Rani Budumo. Ako talig una sa limang kawana po. No? Kita mo naman, no? Okay. Oh guys, oh. Tapi mo na guys. Mike. Rick, backlighted ba si mo, Rick?
shadow. Backlighted. Musina man. What? Lights, di ba? Backlighted rin ka daw. Backlighted lagi daw. Sa to ko ang last line niya. Kita. Look, check back. Hey. Ay ka. Backlighted lagi rin. Angay ka yung patyan! Ang wala makasamok na mo ligay! Ha? Ayaw ka bala ka! Kay mamatay ka man, anak ra sa mong gihigdaan! Hi guys, morning. Morning ba? So, ni ang lakaw-lakaw punta guys, no? Pagpunta sa lugar sa Danau. Magkaabanan ron, no? So, pata mo man sa itong buhaton guys. So, itong magkaabanan guys. So, yan ka ron. Ano kita guys, tapos sabi guys, ha? guys. Hi guys! Hi guys! Hi guys! So, papaman mo sa shooting guys. So, kapil sabi guys. Kapil lang sa Sa itong mga artista ron, ha? So, gwapa gapon sila guys. Bisag buhat sila. Ligo kayo. Isina ron ni guys. Mga ligo ko sila ron. Si Joan. Si atong ko ano. Yeah. Nabali. Yeah. Pero you know what guys, dito may nagpalit ito ganun na ang tuwan. Yeah. Baka ng babae. Pahas hindi na lagi guys. Oh my God guys! So, ano naman inoon mo? Malig Hindi ba pa, hindi rin tinood guys, no? Wala ko ikapte guys, maluta guys. Nana ka mga kuwan. Buhay sa Mary guys, no? Hindi sa me. Pamantay trabaho. Taon guys, doon namin i-shoot, last shoot na mo sa among shooting day by day na inyong makita sa CCTN Channel 47. Sponsor din siya sa Biotrof Herbal Capsule. Oh, sponsor ni siya sa Happy Heart Marketing o sa Biotrof Herbal Capsule. Yeah, ibarang iyan, supplement. Peligris Montes Claros at Ipanag-iya sa atong pinalanggang producer, si Ate Ging Hilde Grace Montes Claros. Okay. Alright guys, last take na naman ni Ron sa among gimo nga shooting. Day by day, no? Last na lang take, mahuman namin guys. Ini mo, apa yang mau utak dari pihak kita padung kita Log ko na shoot na tapusan sa Pagkita sa tagsa, dis ka na hanapin na mas. Okay guys. Okay, mga mga naong ngayon taon sila, nga basa ng taon ha, mga itoy. Sakto na yung ligo dong. Ilis mo dong. Kaya ligo na ninyo, wala mo. Okay, standby. Kuha mo, ilis mo. Okay guys, so maulit namin no, humana ang among shooting, ang himo na mo, ang day by day. Makita sa CCTN Channel 47. Sponsor din sa Happy Heart Marketing sa Biotrof Herbal Capsule. Palihog ko! Gipalagyan ni Ate Jeng. Ready? Bantay guys ha?